Hi class! Welcome to my channel. And para sa tong video karon, it's Monday, Lunes kayong dako, and it's nice to start a day nga yan sa malipayon, and yeah, with a smile para ma-invite na to ang positive vibes. Amazing! Sa kuno. But para ani nga content, mag-unbox ta karon sa akong mga gipangpalit nga mga product online. Ug muna siya hinungdan nganong nahurot lang ako ang sildo. So, this product is dili ni siya pang personal nga mga product para sa kuha. Kani siya nga mga product class is para sa kuha ang classroom. So since doon na ang post evaluation sa amo ang Gibbs dani sa among school, so kinahanglan nga atong i-level up ang atong classroom. Amazing! So nag-order ko online og mga product, and I'm so happy nga naabot gyud siya wala pa evaluation, and we're going to do the unboxing today. So muna siya class. Muna siya ang mga product nga akong online. So tulo ni siya kabuok. So ato siyang lantawon kay kani siya nga mga product na order ko ni siya online. Kani siya, kana siya. And I think nga makatabang ni siya nga mas muchada. Mas muchada pa nga ako ang classroom. So we'll be doing the unboxing this morning. Okay, let's start with the first product. Yeah. So first product is okay. So sa akong first product ngayon, nag-banks gid ako pa sa inyo nga class. So first product nga tong i-unbox, excited kay ko ani kay nakita na ko ni siya sa akong igagaw. So nakita na ko ni siya sa akong igagaw nga product, then wala lang durante man kay ko, so na-amaze kay ko mag-order po king ana kanang automatic nga kana bitang para sa alcohol nga sensor lang ana kay para ilas-ilason ko na ako ang classroom pag abot sa evaluation. So let's open this one. Wag mo manggunin siya kani. So let's open this one. Ako nag-banks good ako para lang sa inyo ang class. So first na ako mag-content o mag-unbox sa mga products sa atong lantawon on sa sulod. Kung mubagid ba siya sa ako ang gi-order kay Chada kay siya tanawon sa online class. So yeah, nahurot gid akong sildoan yan. Kao namulubin na lang ganit ko. Wala po kay kaod tungod lang ani nga mga product. So okay. This product is muna siya Auto Foam Soap Dispenser Spray Distributor, or pwede po siya sa alcohol. So ato siyang i-unbox karon class. So so excited. So excited. Okay. Alam sa kayo na ani. Para pa kanis ang online basing ma-disappoint lang ta, mahal ka ba ang shipping fee, no? Usahay pag mag-order ta online, mas mahal pa ang shipping fee kaysa atong gi-order. So mas syada nga mas daghan kag orderon nga kanang item kay same ra man gyapon ang iyahang shipping fee ana. So isa ra. So wala. Tagaw kayo. So mani siya ang di ka basa Auto Foam Soap Dispenser. So pwede siya liquid soap dispenser, pwede pud ni siya sa alcohol kay kato sa akong gagaw isang gigamit is kanang para sa alcohol. So, butang na to siya sa entrance para if ever ang mga evaluator o mga bata manggaling or parents mag-ani, so dili na sila kinahanglan maghilam-hilam, and to avoid, you know, kana kitang mga unsa, mga hilam-hilam kay bawal man na siya. So, ngani siya yang now. Kani. And i-try na to siya unya kung effective ba gyud siya kay di battery ra man po siya class nasa likod, di battery ra siya. So, dili siya mag-charge. Ato siyang i-try niya kung chada ba gyud. So happy. So happy sa kuno. Kami kay kalipay. And sunod na to nga i-unbox is kani. O na nang mga samukan saba kay muging nag-vlog ko ganina kay para walay kuan saba din nga to nga i-open class is kani. So unsa ni siya? Kani siya mo ni siya nga product akong gi-order para sa ko ang mga bintana. Open sunod kani. So para ni sa akong cortina sa akong bintana kay nakita na ko akong classroom is bulky kay siya. Sige mga samuna, mga kriminal sa likod sugas. So, gusto mo gusto mo straight niya akong bangs kay kasi namusta mo. Nabantay mo ha. So, muna siya itong i-unbox. So, cortina ni siya class. Cortina. Katong ipakita kita. Tanaw na itong mabagito yung nakita. So, hala! 1, 2, 3. Tana!
So, muna siya ang Ayo. cortina. So, tanaw na kung na-achieve bagid na to. Ako ang ga-vlog pero na kasi namok. So, Shopee lang malakas. Hala, sada kay siya doy. Yo, yan. Samok ba jud kay nga. Okay, mo ni siya to ang cortina para sa akong classroom kay para light lang siya tan-awon gaan ang kilid. Hala doy, tag isa gid siya kakuan. So tag-isa siya Perfect kamintana. So atong tan-awon siya class Perfect. kung gwapa ba tong panan-aw niya sa ato ang bintana. So kay daghan na kay samukan ato nang isunod og abre ni isa kay gubot na kay sanan akong pamuyo danhi no. Mo man akong di gaganahan lagi ba basta mag-vlog ta din kana mga abot din ni sila ganina mo. May palagi gini pag abot gina diretso ko nag-vlog kay alam mo sila. Okay, mo ni ang pinaka-excited ako ga i-unbox. Mo ni siya class katong hoy mga tagaw. So mo ni siya class. Mo ni siya ang katong ako ang gusto gyud ma-achieve sa akong classroom. So kinahanglan ay kalay. Mo ni siya class akong kuan. Nay makao. Balag mahal. Balag medyo mahal. Sao kayo? Balag medyo mahal siya basta kay kabalo ko nga. Umugana siya Unbox na niya. Gabriel na daan. O dili siya brand Mahal, basta kay mahal ko niya. Kuya, tama kuya kay ko kay. Muna siya ang UFO light nga pang TikTok ang effect din sa imong classroom. So ato siyang Gabriel na gyud. Gabriel gani dan dili nga unboxing. So ato siyang sketch tipan kay dagan kay mga critic dani ato siyang sketch tipan i-open na outro di ba? Okay. So mag-unbox ta class muna siya. Tanan! Diretso ka kay hilap ta naman. So tanaw na ton si ang naam. Unya itaod Morning na na sa sa atong TV. ceiling sa online. Oh. No? Ato siyang itaod unya. Oh, ato siyang itaod unya dahil dito sa Nanay ka taas. pang uli dire yung kuan. Kaya na may suga ako ang Mag-uling classroom. na lang ta kay wala di budget. Na suga akong classroom class pero hinay siya para sa kuha kay luwag man akong room. Pero So, pwede ra na sa kuha ba, desha. daghan kay ga-expect ang mga kamot na no. Ako ara man nga ka nang vlog anong daghan Kasi kasi lang lang kay para mo. na joker. Na joker. Kami ang joker. Kamo ang joker. Wala dai Sige. free nga battery. Hello. Muna siya. Tanang UFO light. Hala, UFO. Hala ka. Okay siya ba? Nailin ana. So, tanaw na to sa class Yes, kay- nailin ana. Na-alien. UFO. Hala, so abi na og 40 watch, 48 watch man din siya. Ang nakagana sa iya class kay with speaker. Hala. Nasa speaker na i-bluetooth mas change pag yung light existing na to siya unya. Atong Uy, tanaw how mo sa much? tubag yun. Hala, pila. Malmal siya uy. Pila How lang. much? Dagan siya mga 6 apil ang shipping fee. Okay So, ra. Ano sada kay Atong siya sa tanawon. bola. Nara. Excited kay ko. Kay siya, doy. Dako kay siya class UFO gid siya. Diba? So, ang kaning dani sa center is speaker dani siya, Bluetooth speaker. So, i-try na to siya unya kung mutingog bagid siya pag ato siyang isaka dito sa taas. Dapat may kakutong-tong. Di ako makatungtong kay muna kami. Okay, second attempt. Sinamukan ko, di kinaya. Second attempt. Gani. Uy, nanguros dahil si Philip. O siya ka nang salising. Sa'yo bag? Naku ba? Nakunan. Hiwi sa pagkakuan niya. Tapos mer ka. Murag ang butangan at audaran may hiwi. Sige. Second attempt, Philip sa 1 Dili pa ako na lang din. Ako na lang gisay ng taas dali sa mga tulong. Kabalo niya, gusto ka pa ba? Gusto pa. Lipat niya siya ambition in life. Maminyo ko sa pang Ewan, iulog na ninyo. Hoy, ang bad, mag-inway tuyo ka rin, kagatuyo ka. Di ba? So let's try, kay pagkuhan, pwede na rin mag-tiktok ka ni class. Nakahit rin ni Philippines na. Basta sakasaka sa yung class, hindi ko mapuslan. Baby, I can see your halo. Ala, pwede ba yung spalit? Gagawin ko kaya class mo. Yagot ka? Yagot ulit? Hiwi. Kakahiwi siya ba? Hiwi! Di ba hiwi? Sige na, sige. Sige, naog. Nagot ka siya, kasi mo rin gila. Oh, lubantang raho niya. Oh, napila niyo kung ibasa na ako yung kasama yun. Ako may mga tagas. Class, butingog bay karon kay Bluetooth speaker man ni siya nga ay Bluetooth speaker with lights. To tong UFO. Hala. Nakinis. Hala. Hala. Na-amaze ko. Gasingon sa class. Oh, sige oh. Tatapat kayo na, parang naskan nila. Ang pagkirkan, siya tilong nyo. Sige, ako na lang. Tara sa class. Hindi lang kayo sa kuhan kay kan man, hayag man. Pero pag gabi, nice, sa gabi. Ba? That's it class, thank you
so much for watching and unbox na itong tulog ka item. Nasistingan na nato ang cortina. Makita na ninyo dito sa evaluation pati itong Spencer ha. Huy, lagi! Hala sir, gabinawagan kanila sir. So, thank you so much for watching. Please don't forget to like, share this video, put a comment if you like it. Ga-English ako na. And don't forget to subscribe. Johnny Mijante PH or may Bisaya with the bangs on Monday morning. Have a great day, class!